Tara ako sang offer sa imo, pare. Unsa ko no? Pero kung magsugot ka sa akon nga offer, daw nagdaog ka lang sa lunggong. Unsa ko no? Pare, Oh, sige, Mads. Oh, okay na kayo. prangkahon ko na ikaw, pare. Oh, Willing gid ako, pare. uy. Nga, mangin katuwang sa imo diri sa sulod sang panimalay. Upod sang imo mga kaapuhan. Mads, wala ba ko nag-hire ni katabang, Ay, Mads? pare, Kaya kabalo magka-Mads ka, kulang magkwarta na ko, Mads. Pare, hindi amo na ang bot ko sing ganon. Anong bot mabalon? Ginatugyan ko na sa imo, pare, ang akon lawas kagatarungan. Unsa ko no? Apil na ang duwa ko kapakwan. Brigada Drive-Thru Live. Drama. Sa pangalan ni mo to, sabat diri kay aron ba istorya kay sabat ka. One step living job ta karon. Agay pandamay. Para pa jud na klaro ang bulan. Pandamay. Oh, pili ka mo. Bayaran nyo na servisyoan sa akon. Bukod palayason ko ka mo. Brigada Drive-Thru Live. Drama. Tay! O, Tay! Dali lang ka na. Tay! Kaya nagtimpla pa kong gatas sa ibuhang bata. Dali lang kayo. Dali Tay! lang, sige na maghilat ni Junjun. Nakaritoy na ako, tanan ng Tay! Unsa ko no? Baby, hindi na gani, hindi na mag-iyak. Di. Sige na rin na kayo nagtimpla na kong gatas para sa imong anak. Para baka suspandamay ang bata. Pagka ako isang sitwasyon, tatay, mag-amo na lang ni Permi. Dako. Di mago nagkanto ng imong tatayan ng imong mga anak. Tay, hindi na bala kita magbalik sa sugilanon nga amo sina. Natabo naman ang natabo. Mayotani kong napang imuhang nanay diri. Ay na ako'y katuwagan ng pagbantag Tay. ng imong mga anak upat kabilog. Hindi na bala pagpadumdum sa akon si nanay. Sige na. Kung isa bala, kung madumduman ko si nanay, tay, nagatulo na lang ang mga luha sa akon nga mga bata. Ay nako giparimay na nakibasig ako pag ginoon nang Pero tay, makahila ko ba. pero tay, nakadesisyon naman ako nga malakat ako dito sa ibang syudad, tay. Sige anak. Ako na lang bahala sa imong mga kabataan. Pero tay, nagkapromisa ako sa imo, tay, nga ulik doon ko kamo kay pagahimuon ko ni tay kay para gid ini sa akon nga mga bata. Kag para magsimpre sa imo, tay. Sige. Para matagan ko sila sa mga nga boss damlag. No choice ko anak. Pero tay, hindi magkabalaka, pito man lang ni sila. Pito man di ay. Mga mabuot Sabi ko apat na kabuok na. mga mabuot man yung mga bata ko, di ba mga bata nga? Yes, Mama! Yes, Mama! Mama, pagbalik mo, bakal papoy. Mama! Oo, hindi ka mo magkabalaka. Intindihan nyo lang ang sitwasyon, ta. Inyong mama, malakat dito sa baryo, bakal papay. Ha? Sige na. Oo. Ako nagbahala din akong mga apo. Basig malate ka sa bus. Oo. May ticket naman ka. Oo, pa. Sige. Pa. Babay anak. Ginatugyan ko gindi sila sa imutan, pa. Ay, ako rin bahala ani. Balag mahimo kong inatay ani. Okay na kayo. Ako abali mga apo. Sige na, Sige na. kiss na kay mama. Babay. Mama! Bye-bye, Mama! Hindi ka mo magpasaway kay Lolo, ha? Opo, Mama! Hindi ka mo magpasaway kay Lolo. Luluan. Baka very good sa mga bata ko ba? Pito na katuig, naghahambal na. Sige na. Pandamay ng mga bata. Sige. Sige pa. Pero di ka na Bye-bye maulahi pa. sa biyahe. Sige na. Paghalong anak. Sige Paghalong. pa. May na lagi kayo nakatulog na ning mga akong mga apo. Oy, napamanay, natulog pandabay ning bata. Oy, dali to. Oy, pandam. Oy, nag-away naman hinoon ng mga bata. Para mga jakitsan ning mga bata. Oy, dali lang to. Oy, ano saka sa ato? Oy, andamay ka. Nagtwer.
Mura manig palabas sa Chinese nga movie. Naglupad-lupad maning mga mata, ari. Wata! Wata! Wata siwa! Pare! Ayo! Ay, pandabay, di ba? Ay, dito mo sa kwarto, dito mo sa kwarto. Ayo! Uy, may tao. Dali lang. Pare! Ay, pare, kumusta ikaw? Uy, si Marge Mandainin. Madala akong asudan. Unsa ko no? Mads. Buksian na ko, pare. Oh, buksan ako, Mads. Dali lang kayo, Mads, ha? Oh, dali lang kayo. Ang damay ka, siksir ba kayo? Puti kayong paa. Oh, ang damay ka. Murang ubad sa lumi. Pare, I'm waiting. Kalinag na kay spaghetti. Pag yun, murang katong akong silingan na si Ninibi. Ready na ako, pare. Sa unsa ko no? Charan! Madam. Surprise! Hello, mother, father. Pare, kamusta ang mga apo mo? Unsa, Mads? Ang damay ka na. Kamusta ang mga apo mo? Sabi ko, hello, mother, father. Natulala ko kadali, Mads. Unsa ko no? Natulala ka gid sa akon nga beauty, pare. Grabe, Mads. Anong nagdala pa mga watermelon, Mads? Kabala, pare, adobo ning dala ko, hindi niya watermelon. Unsa magaling nang nasa imong katubangan diya? Unsa ko no? Kabala, pare, Di manday ni watermelon, ni kapayas man di ay ni. Pandamay ka, Mads. Kabala, pare, Mads. pare. Mads. Dawata ang adobo, hindi ang pakuan ko. Unsa ko no? Pandamay ka. Kabala, pare, tulala Mads, ka? dali lang, Mads, kay mura magilagnat ko, Mads. Hindi kabala ka, pare. Kabala ako magwa sang kibit. Mau ba, Mads? Ay, pare. Ay, Mads, salamat kaya ni Mads, ha? Oo. Salamat. Kabay pa nga magkabulig na sa imo nga mga apo. Salamat Bakalo, kay concern uy, kay kaluoy Kasako, sa mga Mads. kapuhan mo, pare. Okay ra, Mads. Ako kaya magid ako ni Mads. Ay, sus, pare. Hindi Walang pala problema, mag-amo Mads. sina, pare. Bisan makita ko, pare. Hindi mo ba kaya buhi uning imo mga apo? Pero maayo naman na, pare, kung makaplastar dito si Jinjin. Tama ganang imo, Oo. Mads. Wow. Salamat ko sa Oo. concern, Mads, ha? Ay, pare, basi kung why ikaw himuon, basi kung pwede ako makig-istorya sa iyo. Okay ra kayo, Mads. Tapos naman ako mga trabahoon, Mads. diri sa Mamingaw balay. dito sa balay, pare. Abaw ba, Mads? Oo. Sa tama-tama, Mads, kay ulan-ulan po doon, Mads. Purya tandog lang sa kalag ni Marie. O porya tandog po sa kalag ni pare. Ikaw ba, Lapads? Sa sunod, Mads, sunod, sige, Mads. sige. Kaunon taning imong adobo, Mads. Kasi kung pwede, pare. Kauna man nga ako nga pakuan. Ang imong mga anak dire, kaya naman ako. Tanan na gasto. Ako nagbahala. Hindi ka na magkabalaka sa imong mga bata. Basta ang importante, ayoso di mo imong obra din, ha? Para pag makaipon-ipon ka, may pang-skwela ka sa imong makabataan, ha? Sige. Salamat. Halong diya, akong anak. Sige, bye-bye. Pare! Oy! Nanapon si Mads. Oy, unsa ko no? Pare! Lili ako sa bintana. Unsa ko no? Dali lang, Mads, kay lilingon ko ka. Unsa ko no? Hello! Mads, layo pa bang summer, Mads? Ay, pare, kainit ito sa balay ko, Mads, layo pang summer ka no mo ka nagsuot ni mo. Pura na magkag si Taylor Swift. Ay, grabe ka naman, pare, medyo kuhan lang ning suksok ko, kabalo ka nga daan, ginainitan ako. Baba, Mads. Oo, Sige, siguro Mads. nagapangitan ang katawang lupa ko sa nga medyo mainit-init, pare.
Mababats. Mainit-init nga sabaw. Kanong nagbit-bit naman po ka nang imuhang Asus kakao, Mads. pare. Oo. Ginarbis ko ya kakao ko dito. Grabe ng imong kakao, Mads. Brown kay gliso. Bang pare, brown na lang liso pare, pero kung panitan mo na puti. Ano, sulod, Mads. Sulod. Mayo kay gamot. Bago lang ako kapaligo pare, pero kabadyag ako sa kainit. Tanggal pag niya. Pandamay ka. At kamusta ka mo di mga kabataan? Okay na tulog na, Mads. Ako nagipa. Bago na po Bawa tapos ayo, laba, no? Mads. Oo. Maba, Mads. At ang ginhatag ko sa imo. Hurot yun ako to, Mads. Salamat Grabe kay ka Mads sa imong naman. concern, Oo. Mads. Pero Salamat kayo. para sa mga bata ato. Ba? Sa mga imong bit-bit, Mads. Pare, Sudan na po na. sudan na po di pare. Salamat kayo, Mads. Salamat kayo. Oo, hindi ka magkabala ka pare. Sino man abi magbuligan na kung di kita man lang. Tama kinagi mo, Oo, Mads. buligan na sa aga, buligan na sa auto, buligan na sa gabi. Ay pare. Ay, Mads. Oo. Mads, grabe Do. mo ginagsuot ni mo. Kanong nagbit-bit magkagradisan ng imuhang suot. Grabe pare, no? Daw radis ka puti pare. Lagi. Di ba? Oh. Oo, paa pa lang, daw porcelana. Sa tetuyo na to, Ay Mads. pare, naluoy ako sa sitwasyon mo, Salamat kayo, Mads. Kabudlay gid pare maghulag, basta ikaw lang gid isa nagatiman sa mga kaapuhan mo. Tinuod ginagi mong Oo. gihambal, Mads. Pero pare, Oo, Mads. hindi ka makibot, ha? Ako dili ba ko kibuton kay wag ko gainom og kape, Mads. Mayara ako sang offer sa imo, pare. Unsa ko no? Pero kung magsugot ka sa akon nga offer, daw nagdaog ka lang sa lunggong. Unsa ko no? Pare, Sige, Mads. Okay na kay prangkahon ko na ikaw, pare. Oh, Willing gid ako, pare. uy. Nga mangin katuwang sa imo diri sa sulod sang panimalay. Upod sang imo mga kaapuhan. Mads, wala ba ko nag-hire ng katabang, Ay, Mads? Kay pare, kabalo magka-Mads ka, kulang magkwarta na ko, Mads. Pare, hindi amo na ang bot ko sing ganon. Anong bot mabalon? Ginatugyan ko na sa imo, pare, ang akon lawas kakatarungan. Unsa ko no? Apil na ang duwa ko kapakuan. Butang eh. Mads, Pare, Mads, tuod ka, Mads. ginahigugma ko ikaw, pare. Dami prang Pare, Mads. diretsoon ko na ikaw. Mads, dali lang, Mads. Palanggaan bala ko gamay, pare, kaya ako na bahala magpadako. Unsa ko no? Mads, dali lang kayo. Basta makita na sa mga apo Ay, na. sus, pare. Mads, Oo. dali lang, Mads. Tabuni lang ka sa kwadro. Putsa lang ang imong ulo. Mads, mananghit sa siguro ko sa akong mga anak, Mads. Ay, pare, hindi naman nanghid. Grasya ini. Unsa ko no? Grasya ini ang Unsa ko- itunghol ko sa imo. Abi ba na ako, Mads? Abi ba na ako? Ambal mo Sige natapos na. ng adobo, pero kani mo ra magyapong adobo, Mads. Hindi na ni adobo, pare, paksyo na ni kay mauro aslom. Bungot sa ere. Bungot sa Kay kung hindi kasi ni pare, pagprangka, yata ko ni kay pare mo kano. Papa J. Boy Nanay. Natilawan ka ginang paksiw. Ni Madam Rosana. Basi paksiw sa iba to, Papa J.